Mga ingredients: onion and garlic, pork giniling, sitaw, oil, toyo at suka, at magic sarap. Yan po muna tamo pong gawan manglita mo pong bawang nga pong sibuyas. Malalati mo po panggisa. Type kalagayan. Siyempre po, nung ating ulam, dapat po ating nasi manisita mo pa po. Yan. Lupong luglog. Yan muna. Kaduan luglog. Tatlong luglog. Sabon tane po. Dapat po sukatan tayo kasi po potang yung sukat po. Tapo lelo cho. Kayo naman po magagtuyo. Yan okay na po. Salang tane po. Yan po magpapalitan na po ng kawali. Kabitan niya po yung giniling. Yan ako po may ngabit tabakin. Kasi tataba niya po yung giniling eh. Kanaintiyan niya matulungan yung taba na. Anayan tayo pong mag-brown. Pantaya pa po. Medyo ma-brown-brown na po. Gogo tayo pa po. Kabitaya mo po giling-giling. Digdagan kaya pa pong taba kasi magkulangan ko yung taba eh. Sa bawang sibuyas. Gisa-gisa. Sitaw, kamangyang. Kabitan niya ping kamangyang. Kanayan tayo po lambot. Yan po. May ping paminta. Toyo. Tapos gogo tayo po. Magic. Kita ka danong. Takpan tayo mga pulit tayo na malambot na eh. Medyo malambot na po. Kabit tayong slam. Kasi nga slam na ng kilikili yung joke. Yan po. Pwede tana pong mga kabitan na po kansilyo. Yan na ping adobong kamangyang. O, nanano ko. O, nanano ko pa. Manganta na po. Ninyo na yung nasi, manganta na. O, hanggang kainin mo po yung video. Dakal po salamat. Agli mo po palatak ng keka. Ay, wakanya na pala. Dakal po salamat. God bless.